Alright mga kabarkada, what a blessed Thursday morning, November 27, 2025. Sa mga nag-birthday diya, once again, happy birthday! Happy birthday to you. Alright, this Thursday morning mga kabarkada natin pag-iisgutan, no? Kaning gitawag ng mga kabarkada nga, action speaks louder than words. Atong i-internalize o pagsabot mga kabarkada, kaning gipangsulti sa kadaghanan nga action speaks louder than words. Kanamay ubang mga kabarkada nga wag po nakasabot og unsa kabilinhon ang action versus words mga kabarkada. Because if you're going to think about it mga kabarkada, really worth it kaayo kung maghisgot kag action speaks louder than words. Kay lagi mag-unsang imuhang mga pulong o imuhang mga words nga wala magtakdo sa imong binuhatan. Karan, aligre kay ni buntaga kay paminaw gid mo maayo. Kay nayo bang mga tao nga di makasabot nga importante gyud sa matag karon unya ang pulong nga action speaks louder than words. Example, this morning, musulti ka og nahigugma ka sa usa ka tawo. Pero wala makita sa imong aksyon. Wala nakita sa imong binuhatan. So questionable ang imong gugma. So basically mga kabarkada, sa matag karon ug unya, tan-awon nato pag-ayo. Kaya ano, dili man pwede mga kabarkada nga moingon ka nga nahigugma ka sa usa ka tawo nya wala nakita or wala magtakdo sa kung unsa man gani ang angay nga ipakita nimo ngadto diha. Mo na sa gitawag ng mga kabarkada og wala nagtakdo ang imuhang gisulti nga naigugma ka sa usa ka tawo o syempre nagpanggap ka sa usa ka tawo. Wala man takdo mga kabarkada kay basically sa matag karon ug unya kitang tanan dapat magtakdo gyud og unsa ang imong gibati inside. The way you say, the way you act, dapat magtakdo mga kabarkada. Dili man pwede mga kabarkada nga kanang ang usa ka butang pasagdan lang nimo. Di man pwede mga kabarkada nga ang mga butang nga nasa imong palibot nga gusto nimong ma-achieve mga kabarkada is wala nagtakdo. Kay it should be magtakdo mga kabarkada ang mga butang nga gusto nimong mahitabo sa unsa magani gusto nimong courses sa kinabuhi. Useless man kabarkada ang mulitok ka og nahigugma ka sa usa ka tawo kung wala gyapon makita ang pruweba o ebidensya. Kay bisan sa Korte Suprema mga kabarkada, bugat yun ang ebidensya. Kay dili i-honor sa Korte Suprema ang imuhang words lang without prior evidence. Make sense? Mao na siya ang realidad. Busa sa ato ang kinabuhi mga kabarkada, kung nahigugma ka sa usa ka tawo or nagpangga ka sa usa ka tawo or gitagaan nimo value ang usa ka tawo, really really have an evidence. It should be your actions relevant sa imuhang words. Kay useless ang imuhang pulong o wala nagtakdo sa imong binuhatan. Mingon gani kag nahigugma ka sa usa ka tawo. Mingon gani kag nag-care ka sa usa ka tawo, dapat makita na through your actions, through your thoughts, through your words, and through your efforts. Mo na tinuod nga nahigugma. Mo na tinuod nga nagpangga. Wala gani ka nagpangga og tinuod. Wala gani ka nahigugma og tinuod anay. Sa usa ka tawo, dili ka makakita og effort. And I'm talking about effort ha. Dili lang financially, dili lang materially, pero apil na po na diha. Kung nakaikahatag, mas maayo. Pero dili na siya mao ang main course sa actions sa gugma. Because ang action sa gugma o ang effort sa gugma is dili na siya kinahanglang gamitan og kwarta. Naiuba lang ilang interpretation sa gugma is kwarta pero ilasad na. Kaya naman sila ikahatag. Ang katong wala ikahatag ay stick lang ta diri sa kuan mga kabarkada. Stick lang ta diri sa effort. Whatever your effort is, basta relevant o in line sa imong feelings is honored mga kabarkada. Sa mga tao nga tinuod pod nga nahigugma nimo. Busa this morning, useless ang imuhang mga saad.
Useless ang imuhang mga sorry. Useless ang imuhang mga pag I love you ngadto sa katao kung wala gyud magtakdo ang imong binuhatan sa imuhang gipangsulti. So therefore, action speaks louder than words. Mao na siya idiomatic expression. Mga kabarkada, unya mao na siya gitawag og statement nga klaro gyud kayo nga tinuod man jud. Mag-unsa man imong pulong nga sorry kung wala makita sa imong binuhatan that you are not really sorry. Mag-unsa man ang imong giingon nga nagbasol ka o nagmahay ka sa gihimo nimong kasalanan o kalapasan kung wala makita nga nausab ang imong kinabuhi. Mag-unsa man ang pulong nga I love you kung dili makita o ma-feel sa tao nga imong gisultihan ang nagugma kaniya. Mag-unsa man ang nga relationship sa usa ka relasyon kung dili makita o mabati sa usa ka relasyon nga tinuod kang nahigugma. Mag-unsa man ang imuhang gugma kung wala magtakdo sa imong actions. Useless. It should be, mga kabarkada, what you feel inside, you bring about. It should be whatever you are feeling inside sa imong kasing-kasing, it should be manifested pinaagi sa imong mga actions. Kay nahigugma nagpangga man ka, pero wala galing na magtakdo ay nalang pagpatuga-tuga. Kay nayo bang mga tao nga maayo ra sa pulong pero wala sa binuhatan. Nayo bang mga tao, mga kabarkada, nga maayo kay bukyaw-kyaw sa ilahang mga baba apan permanenteng sokwahi ang ilahang binuhatan. Naka-familiar mo ana? Or naka-relate ba mo ana? Be, tanawa ko no inyo ang relasyon karon. Bisag sa inyong mga ikaigsuunan, bisag sa inyong mga kaparintihan, naani mga butanga. Bisag sa imong mga igsuon, sa imong mga parente, sa imong ginikanan, sa imong mga igsuon, biologically. Bisag sa imong mga anak, kung nakay anak, sa imuhang mga pagumangkon, kung nakay mga pagumangkon. Naana diha, mga kabarkada. Kung naigugma ka sa imong ginikanan sa tinud-anay, makita na sa imong liho o sa imong buhat. Naadi ay anak nga mahigugma sa ginikanan nga sakit kay magtubag-tubag og istorya. Wala na igugma. Naaday gugma sa mga ginikanan ngadto sa mga anak nga pasagdan na nila ilahang mga anak. Dili na gugma. Naaday gugma, mga kabarkada, nga imo lang i-sweep down or slide down ang mga pagbati nga supposed to be angay nimong buhaton. Wala na gugma pod. In short, mga kabarkada, literally speaking, action speaks louder than words. Ako si Sergeant Rico, no? I am very specific. I am very specific, mga kabarkada, sa imuhang actions sa kinabuhi. Yan, tinuod kay ko ana. Kung wala gani magtakdo ang imuhang binuhatan sa imong gisulti, dihan ako magsugod og duda. Diyan ako magsugod og kanang question nga unsa kahani siya kasinsero, no? Siyang gipangbuhian nga pulong. Kay wala man magtakdo ang iyang gibuhian nga pulong, mga kabarkada, sa iyang mga actions. Kay ngano bisag unsaon ninyo bali-bali, dako gyud kay porsyento ang ebidensya sa imong gisulti pinaagi sa makita sa imong mga binuhatan. Wala gani na makita sa imong binuhatan ang imong gipangsulti. Hipokrita og hipokrito kay kang dako. In short, nangilad ka sa imong kaugalingon. Kaya wala man makita ang imong binuhatan. Musulti ka na kag nahigugma ka sa usa ka tawo. Musulti ka na kag nagkagusto ka sa usa ka tawo. Makita na sa imong mga mata, sa imong linihukan, sa imong mga kinuptan ni tawhana. Makita na kay mao man ay ebidensya sa gugma. Di gani na makita, di gani na ma-feel sa tawo nga imong gihigugma. Don't expect na nahigugma ka. Mahimong naibog ka pero wa ka nahigugma. It's two different thing, mga kabarkada. Kung sa ato ang mga pamilya, mga ginikanan, ang pinakaunang nagpakita og ebidensya niini nga ang gugma makita pinaagi sa lihok, sa buhat, sa mga kamot. Sa mga anak diha, pagmata ninyo, nanamoy mga baon, init na nga kanon inyo hanggang unon, andam na imong mga sapatos, andam na imong mga uniform, andam na imong bag, andam na imong
attach case sa imong bawnanan. Andan na po, dinigdaing lakan mo, tagaan kag bawon nga kwarta sa imong ginikanan. That is true love. Kamong mga anak, unsa man ninyong ikabaws sa inyong mga ginikanan sa pagpakita og tiunay og tinud-anay nga pagpangga, nga pagmahal. Is it enough mga kabarkada nga inyong hasulon inyong ginikanan? Inyong insultuhon ang inyong ginikanan abi kay wala nakapalit sa gusto nimong ipapalit sa iya ha? Awa ka na higugman ako maoy. Kay ngano pa, wa ka nakapalit akong cellphone. Really, mao ginay barometer sa gugma? You shut up. Kay wa ka kasabot og unsay gugma. Kay una-una nimo material ra nga butang. Kasakit paminawan ana ha, insultuhon nimo imong ginikanan nga. Wa ka na higugman ako ma, wa ka na higugman ako pa kay wa ko nimo palitig iPhone. Kasakit ana ha, mao din imong pagtan-aw sa gugma, material. Luoy kay ka. Kay once mawala na imong ginikanan, di ka makat-on ug sa tinuod nga bili sa gugma kung dili ka masakitan. Mao bitaw ng mga tao mga kabarkada, masakitan ta. Hilabi na kung ang atong interpretasyon sa gugma wala magtakdo sa tong binuhatan. Masakitan gyud ta na mga kabarkada. Sa matag karon og unya, useless man ang imong gibuyan nga pulo nga I love you. Kung wala ni magtakdo sa imuhang actions, gihimo nimong gago ang imong kaugalingon, gihimo nimong bugo ang imong kaugalingon. So dapat makita na sa imuhang binuhatan ang imong mga pulong. Nagsaysay ka og kamatuoran, nagsaysay ka og gugma, nagsaysay ka og mga maayong butang, it should be mamanifest na o makita na sa imuhang kaugalingon. In words, in action, and in thoughts, and in feelings, mga kabarkada. Anak upat, makita gina siya. Kung sa ka kamaayong tao, daway ka manabi, dapat makita na sa imuhang kinabuhi. Kay useless ang imong gipanabi, ug wa nakita sa imong kinabuhi. Remember that always. Nag-usik-usik ra ka sa imong kaugalingon. Tabla ra giila nimo ang imong kaugalingon ug ang mga tawo nga nasa imong palibot. Balik ko na ko mga kabarkada, action speaks louder than words. Dalay ko ng Diyos. And to God be all the glory mga kabarkada. Daghang salamat. Happy Thursday morning. Sergeant Rico here.